si Mr. Bay. Galingkod-lingkod ra. Oh. Hi guys. Man mo tingog. Medyo ni kay nahinlo ning taon. Di sabunan ni Jabay. Ini bus lutu sa dito. Bisulian. Ini dako aman sa bus lutu. Iparat ra ba na? Iparatan. Lami din ni kay gikan ko nang ibot og sagbot. Ya, tenan to. Ano dyan maning sagol gipod abog-abog ba? Aron guys. Lami kuno kay wa kuno manghinaw. Tara. Pero kana hinong arte-arte sus. Sa may mga istorya na. Happy birthday. Kana In ba? town. Sige lang. Mga bata nang laba mamag-unag mga bata gon. Maani ra to sila sa udto kuno maapas na to. Mga una ta guys. Pa. Problema ani kay di ka. Di ka kadot. Asa? Ako. Ay sa murag tumarog tablitas ba? Panunlo na dito. Nasaboy usap-usap ini. Paita bita ni mo tay ngipon eh. Humok mo gani ba panay mo ni? Kuha mo ka. Eh gumaan magsugba og kang ilusbak anang kuan. Dada hiwaan ka nagpino. Ala ako na. Dada. Ako kay di naman usapo na. Kami. Murag tumal lagi. Tablitas ba? Panunlo na laman. Ang atong problema ana, ang naman magbutod tong tiyan. Naman na nang unahan, malit gud ta. Mao ni kinalamian nga birthday day. Kay kita rang duha na. Kita ra jung duha ka sa ulog. Una ang naandan man gud kasagaran sa mag-birthday tuwa sa daghang tawo. Nangimbitar kay birthday gud nagoy hikay. Asa may birthday? Asa man to? Abi nimo og unsa na? Pasikat mo na. We. Mo lagi. Ano ba? Karon may lahan nga birthday. Kini nga ato Di ba ito ma-enjoy anong binag-o ning ato.
Di ba ko ma-enjoy ng birthday niya. Ha? Tuan na yun os ubang niya. Banding-banding. Kasagaran magud sa mag-birthday. Daghan sa mga tao, daghang mga bisita. Mm. Pero okay ra man po na kay mamaila, napo sila kaya. Kita pareha nato ang atay kaya, kita ra jung duha. Mm. Kaya kung budget, igo na itong duha. Oh, nang sa buntag igo ra jud natong duha ni. Igo. Di pwedeng na mo apil. Mm. Anong guys? Mao Basta ni- ka mangimbita ninyo guys. Kana unsang udto ug sa paniudto kung naa man galing ang Mga bata ang tamani ron. mga bata, okay na gud. Sa pakabata ngayong happy birthday pa. Ah, Mm. bahala ko guay mo ingon. Basta buhi laman ta. Tagaan naman tag. Sili ba apil rin? It's okay ha. Lami ng hang. Mareklamo mo lagi. Sige na kauna-ana na. Hurot na nahugtaan. Sige. Kasi yan aning kasi niyang udto o makadaghan na. Tanaw na to og unsay reactus mga bata unja. Nabi mahinang doon sa imong birthday. Kay ag nyo ba istihara may nagparamdam nga birthday ko no. Walang po ko makikitubag istorya kaya basig mo dugo. Tagko ra ko dyan maghinangitan. Hop. Galing na itong lamisa kay di lingkuranan di mabitan. Binag-o ni nga lamisa. Di mabira kay gipang lansang isig kakilid ba. Wala na to kaya makita ang sinumba. Ya, kaya nang reklamo bitaw sila kay musibog-sibog sa pagsibuga nga. Ay, pino na imong tanan. Mura gyud pag pinuhon ka daghan ay puniton Kita raman. og dagko usa ra jud pero og gagmay daghanon pod. Na mano karon gauwan man ha? Ina day. Giniwa ni mama ko pagkabahin na day. Ano gibang bahin mo? Asa man sudlan na ang pancit ito. Ita ko bre. Binago lagi ni, dili ni kinaraan. Masas. Ita ko bre ito. Ita ko bre ito. Long, dalahara ni ato long atong payak long. Ana ra na ibutang ana re. Jab-jab po. Ana re ari ba? Kuha ng plato. It's a beautiful Eh binlan ra na sila. Kanang pangbilin na nila. Bibili lagi. thank you for joy. Anja ka ni. Long, kuha atong tanduay long. Thank you for Sisa kami mo ampo. Sige na. Tindog na tindog na. Balo. Tiganag ko na niyo ngamoy. Long, ato ka ubos lang karo. Ato ka ato berto to aber. Ari ka long karo makita ka long. Ari ka Bert, ari ka kay makita ka. Tiganag ko tas no. Si Ale. Puta sa matulingaw nang Long, ato ka ubos lang karo. Ato ka ato berto to aber. Ari ka long karo makita ka long. Ari ka Bert, ari ka kay makita ka. Tiganag ko tas no. Si Ale. Puta sa matulingaw nang
ka dai. Oh. Ito na doy, ito doy. Great ni Lulu doy oh. Doy, ito bang doy. Mana mana bawa mana. Yung gagdagan agkon. Bukan lagi kalibang. Ato bang kamera dong oh.